Duwat sa pang putang yung nagago pare. Dito po kami. Arang uwan ay pagadzo murag baw. Ano tagak? Come back to me. Remember me. Oh. It's no was day. Maglamok. A friend, and you're a frog. Go. Dato ng 11 man. Yo, kami ang mga bugard wife. Mga estudyante sa rat nga kami rin tulog. Kami magtagal meron guys. Drive motor bay. Magbigat mo. Ate. I would like to. I would like to. La. Welcome to our vlog. So, Plen. Di ko na palit po. Iya nakatimpla sikat. Namублимо si Plen kasi mapalit sa Ija. Cake. Na? Sa'yo na ako sa problema, be? Masiksi mo palit. Hi guys. Ating bisag nakamas mo ko ano eh. What's up guys? Ajay ko na ko eh. Ano to? Manguli na mi. Ha? Private ang life. Manguli na mi.